Ang madaugon nga pagsulod ni Jesus sa Jerusalem. Juan Kapitulo 12 versikulo 12 hanggang 19. Pagkasunod adlaw, nabalitaan sa daghang mga tawo nga mitambong sa pista nga si Jesus nagpadulong na sa Jerusalem. Busa nagkuha silag mga palwa sa palmera ug gitagbo nila si Jesus, ug naninggit, dayigan ta ang Dios. Gipanalanginan sa Ginoo ang iyang pinadala. Dayigan ta ang hari sa Israel. Nakakaplag si Jesus og osa kanating asno ug iya kining gisakyan. Sa iyang gihimo natuman ang giingon sa Dios sa kasulatan nga nagaingon, kamo nga mga taga Zion, ayaw kamo kahadlok, tungod kay ang inyong hari nagaabot, nga nagasakay sa nating asno. Niadtong panahuna, ang mga sumusunod ni Jesus wala pa makasabot kon-an sa ang kahulugan ni adtong mga nangahitabo. Apan sa dihang mibalik na si Jesus sa langit, ay hapa nila na hinumduman nga ang gihimo ni adtong mga tawo mao gayud diay ang nahisulat sa kasulatan. Daghang mga tawo ang nakakita sa pagtawag ug pagbanhaw ni Jesus kang Lazaro gikan sa iyang lubnganan. Ug kini nga mga tawo namalita sa nahitabo. Busa daghang mga tawo ang misugat kang Jesus, tungod kay nabalitaan nila kadtong milagro nga iyang gibuhat. Busa nagsultihanay ang mga Pariseo, tan-awa ninyo, ang tanan nga mga tawo nagsunod na kanya. Wala na gayod kitay mahimo.